na itong i-install ang ating 8 holes na injector. Obserbaran natin yung lane, yung chill lang natakbo. May mararamdaman ba tayong pigak? Yung sa minor niya mga bay, may mararamdaman tayo na parang pigak niya, pero konti lang, yung pang unahan lang, yun lang ang mararamdaman natin. Kaya ngayon subukan natin to, mister. So pupunta tayo ng Valencia. Okay, parang smooth man rin patakbuhin. Okay. Okay naman, wala naman tayong nararamdaman. Minor tayo. Kung mamamatay ba, dito tayo. Kusang hinto muna tayo. Ang ganyan. Kusang hinto muna tayo. Kung mamamatay ba. Ayan. Hindi naman. So hindi naman siya mamamatay mga bay. Yan lang. So subukan natin yung mga ano nito. Kasi dati mga bay, mahirap natin ito ituno. Kasi yun pala, ang sira nun mga bay is yung ano pala, yung tawag niyan, yung spark plug. Bilis niya, mag 100 ah. Ang bilis niya, mag 100. Maganda naman, okay, walang problema. So all goods yung 8 holes natin ah. So sa 10 holes na naman tayo mag-explore, kasi may plano tayo mag 10 holes. Subukan natin lahat. Uy. Sniper 150 na may angkas. Ganda ng RPM mga bay. Uy, ano dito? May hulihan? Oy, may hulihan. Hinto muna tayo. Ay naku, may hulihan dito mga bay. Hinto tayo kasi wala restro yung motor natin. Baka ay
Tay dakop gyud oh. Kamot na ni, wala yung ORCR kay wala pa ni kapulan ni Rosti. Ha, wala di. Kita sa kita gyud. May Oh. siya samot. Mo gani unong sa tani. Ah, tuyok man to. Lagi tayo ni hayo. Iyay, may hulihan mga bay. So, wala na. Hinto tayo kasi Ito, sipis-upay na nagkakuha, nagkitara gapon na. oh, parahon juga dia. Safety. Maning maniguro ta safety gyud. Ano yun? Kirinyo at sinsya. Kay Patal na may kay Kwan. O gani. May lagi ko karon Kwan. Masito karon Kwan. Si Orsay. Hello. Kani adi ginagapo ni Kwan ni. Pa ni ORCR. Oh, di gina pwede. Yan mga bay, wala tayo. Mamaya na siguro tayo. Kwan na lang. Bago pa na sila. Pwede man sugod ito ba? Oh, bago pa na sila nagdakop. Ano daw? Ha? Ano ba? Mana ko makadugay. Alam mo na diri sniper nga ni pare ko. Oh. Yes, good. May bagay ni mabot. Dito tapok ta dre para daghan ta. Pila na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daghan na kita. Oh. Ye, laos. Laos ba? Niguro ta, niguro. Hehehe. Magipiling dakop na. Ah, wala na pili. Gamban na. Oh. Mayo dos. Oh, may 12 ang leksyon. Guwapog dashboard naman din no kay makita po na yung Rosie no. Oh, digital na. Hatang no. Oh. Bago pa yun, oh. Ay, akong tagan. Usa- naman, 1,000. Ato pa ning February 24. Unsa man na mo na ginayang style mag-blink mo hinay-hinay mo off. Kani-kani nga Rose. Oh. Oh, inano lagi. Matay no. Kulba po ning oh. Ikalam na kung kuan. Oh. Digital lagi di sa tanan ba? Na tabunan nang gyapon ni kuan ko say nang pananay kung kuan ko. Amoy padal sa init lagi sa nina dia ro ikuan nga nako kay makuan mo ni. Magaras. Oh, ikuan sa init. Ah. Gusto ko migo nga tong kalaan niya nga old man ni. Inyo man ni. Bago ni nga bers. Ay kunuhay nga kon. Habog pa ya. Habog ko kuan. Habog bitaw no. Habog pa yun. Sabog bitaw. Si habog, mahabog man si Sael. Oh, Kundi kamo man yung tubig adi ko eh. Tutuhon kami ginato eh. mo gani. Hangir. Sada no na kay makakuan ka sa kan ba? Mga libaong-libaong. Oh, kay gusto ko din. May subay na sa sapa. Mo gani. Kita makikukod kay watay panahon na nang magdumba-dumba nag Oh. pakamba. Carb pa man no? Carb pa gid eh. Wa punig mo ka gawas lagi ipay ani no? Oh, doon kita wala pa. Sus namali ko. Daghana na namo eh, daghan na kita. Bago palagi, wa pa ginado kay pagabot mo nimo, untay pagabot ako eh. Mo gani. To sakto gyud. So yun mga bay. Ano ko misis ka sa Robinson, sige sa trabaho, matos ako kay. Imong kwaon ta na. O ni, napon ni motorisay, kaduhan ako ni nag. Nakuha lang ko ni kay Berato ramang road. Oh, barato ra bitaw ginit. Oh. Pila? Ani down, 1790. 1CB90 way down. State monthly. 3 years gyapon. O Dres lagi po. Oh. Nag-advance ko duha ka bulan. Advance do ka. Oh, kay Bilargo, barato ra kay binulan. Hitay no. Ako sila down. Mahal man ang mga scooter. O scooter mahal. Mahal man na. Atit pagkatugban, chinso oil o gear oil. Oh. May man yan ato agay. Chinso. Ano, chinso oil lang. Oh, kato kay na pa may appeal pang transmission na to. Ihang katong dre sa iyang likodo, katong sa gear oil lagi niya. Kinahanglan man to nimo ilis-ilisan. Wala ko ba sa kulang plate ko kuha kay ano kayo, may kay mga Oh. para na ko sa kulang yung pagbayad. Oh. Gaya ka ng clip Ahay, good.